Ang ato diri ang pagpadayag man sa tinuod kay ang ato gisgotan diri sa kaluwasan man. So kinahanglan wala ta ni bias. So makita ninyo na ang mao nga proseso. Labi na kay nakabidyo na wala pud ta. Okay. Ang role sa debate, una, kinahanglan musubay sa tema og dili mulikay sa isyu. So mo na, di ba game na nakadana ko na bro, kung may topic is topic to topic. Kung unsa ang tema, focus sa tema. Focus sa tema, dili mulikay sa isyu nga mogamit ta pud og lain nga termino. So, okay mo ana. Okay, kaduha, tahuron ang moderator. Kaya ang hitabo, daghan na ko og naagihan, kausap ako nakaagi og usa ka debate nga dili kabalo mo tahod og moderator. Unya duha ra ba mi ato? Ako og ang ilang kauban. Nahitabo na. Dili nila ginatahod ang moderator. Okay? Unya ang mga kauban, stipot lang, mahimong audience pero sa nahitabo atong una, apil ang mga audience nag-apil-apil. Nahimong nagubot. Mga to nga, dili mayo. Wala na nagitahod ang moderator. Kabalo ko kung sa rason atong anong ginagigubot. Okay? Katulo, ang tubag nga oo o dili, kinahanglan tubagon. Og oo o dili. Kung may mga pangutana, tubagon yun. Kung dili mo tabag, muingon yun ko, moderator's time. Bro, tubaga yun, oo o dili. Bro, tubaga oo o dili. Kung oo, siya rason. Kung dili, siya rason. Muna siya. Apan, pwede i-qualify. Ano? Okay. Kaupat, walay atake personal. Kaya na iban mga atake. Pwede ta mo atake sa to ang doktrina o sa simbahan. Pwede na to natakehon. Pero dili ta pwede mo atake o personal. Kaya bumuton man ka. O yun na, nga pangit man ka. Mga personal ba? Below the belt. So, na mga something mga yun na. So, dili mo atake o personal. Kinahanglan, pwede atakehon ang doktrina, pwede atakehon nimo ang simbahan sa baunsa nga mga pamaagi. Atakehon nimo ang simbahan sa Katoliko, atakehon pod ang simbahan ninyo. So diha lang ta nga punto pero dili mo atake personal. Mo na pud pasabutan na walay atake personal. Atakehon lang ang argumento o ang policy. Okay. Okay. Napay kalima. Pwede makabidyo o makarecord ang hingtungdan. So nana. So kuha na siya ato na ginatugot. Okay, kaunom, dawaton tanan version sa Biblia. Kaya ang Biblia di man lang usa. Daghan man mga nagkadaiyang nga mga version, so ato na ginadawat. Okay, ikapito, pag moingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan nga tubagon gayud kini. Okay, mo man sa balik ta sa uno, musubay sa tema dili mulikay sa isyu. Muna sa ikapito, pag moingon ang moderator nga kinahanglan ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. Sa oo o dili, sama sa itong rule sa number 3. Ikawalo, dawaton ang standard referensya. E usa man na siya kabasihan na mahimot ang one-sided kung bisag diha sa balaod, kung diha sa panahon sa kaso sa korte, kung mo justify lang ang usa ka tawo di ginatuuhan, kinahanglan usa ngadto sa duha ka mga testigo ginatuuhan na sa korte. Muna part siya ang Biblia o ang referensya. Okay. Ikasiyam, mubo lang ni. Tag 5 minutes ang pagbarog. Isa may affirmative na bro. Okay. 5 minutes lang. 5 minutes lang. Okay. 5 minutes ang affirmative. May public. Pag human sa pag-explain sa pagbarog sa affirmative, 5 minutes dahil i-cross-examine sa negative side. So i-cross-examine mo discuss. 5 minutes po. 5 minutes po. Okay. Ano? Okay. Pila man kami nutong kuha na ni bro, pangutana? 1 minute pangutan, 1 minute tubag. Wala butang niya. Oo. 1 minute pangutan, 1 minute tubag. Pero huwag din na mo consume po, dira. Pwede ra. Pwede ra. Ngayon naka-okay Basta na. nila mo lagpas. Oo. Mutama, time man ta. Off time. Oh. Man ta. Ano? Sige. Human, ang ika-11 nga rules is 5 minutes ang pagguba sa negative side. Okay, ikaw negative bro. Negative. Okay, so gubaon nimo ang iyaha nga side. Mo naggupo nimo. O man na siya. Ika-12, 5 minutes po cross-examine sa affirmative. So ikaw na po na mo cross-examine na to sa iya. Okay.
affirmative side to negative side. Kaya 13, 5 minutes, last stand sa affirmative. Sunod dayon, another 5 minutes nga last stand sa negative. Wala na debate mahitabo. Ni anak nga time. Kuha naman siya, ibalhuman naman. I understand. Pag final stand na. So, diha nga panahon, mo stand ka pagpabarog. Bulit na kay close examine. Siya po, mo final po sa iyang pagpabarog. Mura na reboot out kibalik. Oo. Last stand, last Oo. stand, diba? Last Sir, stand. ba ko i-cross examine ni Bro Rosby? Human na. Unasap. Oo. Unasap. Kibali, sunod na po siya mo reboot out kibalik. Oo. Kinana. Okay. Nakuha ang punto. Oo. Okay na, walay question. Okay. Oras sa... Ikaw sa piniprayer sa tapos no? So, Oh. sige. Ang puta, ang buta itong kagalingan sa presensya sa inyo. Sa ngalan samahan sa anak, sa Espiritu Santo. Amin. Kinuha, nagpasalamat kami ni nga adlaw, hilabi na sa grasya sa kinabuhi, nga mong gihatagan ni kanamo karon. Panalangin ni kami Ginoo, ang tagsa-tagsagan ni kanamo, nga magahisgot, nga sa imong mga pulong. Pinautunta na Ginoo, imo kami nga kahimutan, tungod kay mismo ikaw man nakiglantugi, ngadto sa mga Hudiyo. Ug nahibalo kami Ginoo, nga ang mao nga paglantugi is a highest form of teaching, nga sama nga imong ibuhat. Ibubo, ngani ka na mo ang imo nga Espiritu Santo, imo kaming danagan nga mahimong hapsay ang among isgutanan tungod kay wala kami tumong og tuyo Ginoo niini kundili ang pagpadayag sa kamatuoran para sa isgutanan sa amo nga kaluwasan. Kini tanan among gipangay pasalamatan pinangin ni Kristo bugtong natong manluluwas. Amen. Sa samahan sa Anak Santo. Amen. Amen. Okay. Okay? Okay? Mag-start na sa pagbarog sa affirmative side. Asa bro ang tima? Nasa Sa ang tima? likod, sa likod. Okay. Ato sa basahon ang tima ha? Mauning ginaingon na musubay sa tima dili muli kay sa isyu. Kung unsa ang tima, pamatud-an ko ang tinuod nga pangalan ni Satanas mao si Lucifer, sumala sa mabasa sa Biblia o sa kasaysayan sa doktrina sa simbahang Katoliko. Sign affirmative, sign by negative. Okay. Sige. So, karon ato mag-start ta og 5 minutes sa pagbarog sa affirmative side. The time start now. Okay, so may gabi sa tanan, no? So ako nga tagandang pagtahod sa atong moderator, Kuya Ramil Sabatin. Kung bisa pa man sa akong atbang si Brother Rosby, Catholic Faith Defender. Ako din si Gerald Tubay, tagay Natuan Surigao del Sur. So akong pagabarogan as affirmative mo ng tema namo nga matud-an ko nga ang tinuod nga pangalan ni Satanas mao si Lucifer, sumala sa mabasa sa Biblia o kasaysayan sa doktrina sa simbahang Katoliko. So kay Biblia man, magsugod sa ata sa Biblia. No? So atong basahon sa Isaiah 14:12 sa atong application sa Bible kay nagkasabot man may Bro Rosby nga pwede ko na mo gamit. Yang atong gamiton igsuon nga application is dili na siya born again, kundi Catholic Bible commentary ni siya. Kung pasabot, installed ni gikan sa mga Catholic developer. Now atong tan-awon Isaiah 14:12 nga verse. Yun siya diha. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? Matanaw na to ang komentary. So, kay ningon si Bro Rosby nga dili ko na mabasa sa Bible sa kuan, sa komentary ko no di ko na mabasa ang unsa ni? Karang ginatawag nato nga si Lucifer, ang ngalan niya is si Satanas. No?
Unsa diha, unsay ngalan? So kinsay nahulog no? Kadtong si Lucifer. Yan ingon diri sa komentary, O Lucifer, O this star, all this according to the letter is spoken of the king of Babylon. So di nato na i-deny nga nagisgot siya bahin sa hari sa Babylonia. Period, ningon siya. It may also be applied in a spiritual sense to Lucifer, the prince of devils, who was created a bright angel but fell by pride and rebellion against God. Cross-reference nga verse, Lucas 10:18. So motong atong gitagaan og pagabarog. Sumala pa sa gingon ni Bro Rusby sa ako sa chat. Ningon siya nga, di ba, sa Isaiah chapter 14, di ba, ang Yawa nagrepresenta man sa Babylonian, kaniadto nahulog na siya og mao kana pagapukan ni Nabucodonosor. But pasabot, wa may laing nahulog, gitagaan dito og term nga nahulog kun sa English pa fallen, ang Lucifer gyud. Nya, sa atong tanawon niya unsay mga another name or synonymous name ni Lucifer, no? So atong tanawon sa atong Bible nga Protestante, ingon pa ni Bro Rusby kay wala gyud kunoy mabasa, but pasabot categorically wala kunoy mabasa, but pasabot kabalo sa tanan nga wa kunoy mabasa unya kay mabasa nako. Ingon siya sa ako nga di pa kuno siya gadawat nga 3 minutes consume time. okay. Si Lucifer mauna si Satanas. No atong basahon sa ato nga is Biblia sa New Living Translation, no? Sa atong Bible sa Isaiah 14:12. Ningon diri, no? Sa atong komentary, gibutang diri nga there are several interpretations of the fallen one. Sa Isaiah 14:12 to 14, in this verse, he is Satan because in the person there is too powerful to be human king. So mabasa nato nga si Satan ang ipasabot. Nabasa nato ang Protestante nga Biblia sama sa gingon ni Bro Rusby, no? Kinsa atong tanawon kung kinsa di ang nagpangalan ani. Basig moingon mo nga bakakon ni. Tanawon nato ang definition sa Lucifer igsoon. Atong tanawon. Okay. 1 minute remaining. Ningon sa diha, Lucifer, noun, rhetorical, the morning star ang definition. Atong tanawon ang full definition. An interpretation of Isaiah 14 verse 12. No? Ningon sa diha, name given by the church fathers to Satan. So atong tanawon klaro igsoon nga ang nagpangalan niini dili church pastor kundi church father. Kung atong i-search ang church father, naglaray na sila diha. Sila Saint Jerome, sila Saint Alexandria. So mo nang klaro kayo. So 30 seconds. atong tanawon igsoon ang pulong nga Satan. Tanawon nato. Satan, the chief of the rebel angels, Lucifer, and the anthropomorphic personification of evil. So atong nabasa klaro sa atong referensya, kining atong referensya igsoon the New Webster Dictionary of English Language International 5 seconds. Edition. So mao na siya ang pinaka gipamatud-an nato diha igsoon. Time. Okay? Preparation sa pikas nga side para sa negative. Okay, reset atong time. Time para sa to ang cross-examine nga 5 minutes ngadto sa affirmative. Time start now. Okay, salamat sa itong katbang, no? Sa iyang pagpabarog sa 5 ka minuto. Sa atong tema, pamatud-an ko nga ang tinuod nga pangalan ni Satanas mao si Lucifer. Sumala sa mabasa sa Biblia o sa kasaysayan sa doktrina sa simbahang Katoliko. Nagisgyot ang doktrina sa simbahang Katoliko kay naa nimong burden of proof. Akong pangutana karon, naa ka ba'y mabasa sa doktrina ng Katoliko nga nag-ingon nga si ang tinuod nga pangalan ni Satanas mao si Lucifer? Tubag. Pangutod ko. Tubag. 1 minute. Nawala tayo mabasa nga doktrina. Okay, wala mabasa mga igsoon ko na. Sunod pangutana. Sige. Sunod pangutana.
Kaya wa man na kayo mabasa sa Biblia o sa doktrina sa simbahang Katoliko ni angkon kagaron. Ha? Nga wa kayo mabasa sa doktrina sa simbahang Katoliko. Unya, ang atong tema, pamatud-an nimo sumala sa kasaysayan sa doktrina sa simbahang Katoliko. Akong pangutana karon, buot pasabot nga ang imong baruganan karon na pilyo di ay. Kaya wala man kayo mabasa sa doktrina Klaro simbahang magkaya Katoliko. so nga Church of Fathers ang nagpangalan. Di man ka pwede mo ingon nga daily Church Father, may mag-Church Pastor ang nagpangalan diya. No? Sunod pangutana. Kanang ginoo Church Father, pwede ba ka makahatalo kinsay iyang pangalan Church Father? Okay, St. Diba? Jerome. Ha? Basa na ako. St. Jerome. Oh. Si St. Jerome nag-ingon nga ang pangalan ni Satanas mao si Lucifer. Tagay ko Sige. ebidensya nimo diya. Nagante ang ebidensya. 1 minute Kung po. mabasa na ako, unsa man? Tagay ko ebidensya nimo diya. 1 minute. Oh. Tanaw na Para to sa ha. positive side. Objection, Mr. Moderator, ang iyang gipakli, kaning gitawag murag puto sa buwad. Ang mga doktrina mo sa simbahang Katoliko. Kani ba? Dapat mo tubag kani katikismo niyo. Na ang pagpanudlo sa tanang Mr. Church Father. Moderator. Objection is granted. Oh. Objection, Mr. Moderator. No. So, wala man ta magkuhan og doktrina nga atong iyang giingon nga kinsang Church Father, but pasabot iyang... Yes. Oh. Objection, Moderator. Akong pangutanan niya, nagtudlo ba ang Church Father? Kaya kung nagtudlo ang Church Father, gibutang na sa among doktrina. At kung wala tudlo na, di na tinuod ang gihatag. Ningayo man siya Ang referensya. iyang gihatag Oh. mong galing Dili wala ka nangayo kag referensya, Oh. bro. But pasabot. Uy. O nangayo kag Ang referensya. kabayan mo. Nag-ingon ba di ka nga nangayo kag doktrina sa Objection, Mr. libro? Moderator. Okay, objection is granted. Okay, ato na i-grant kung ugaling unsa Oh. na nga reference ang imong Catholic nagigamit. online ni boss. Oh, Catholic Online. Objection, Mr. Moderator. Okay. Wala man nagsabot Catholic Online. Ay, wala. Sa ba? Sa simbahan man siya Ako magod, Katoliko. ako Lisod magod. pod mo yung- mo yung Ako magod, mga Ronnie. dili. Moni, ato ha. Ako magong. Ang atong tema gud pamatud-an mo sumala sa doktrina sa simbahang Katoliko. Na doktrina sa Mao gani. simbahan. Tagaay ko doktrina dire, kay doktrina namon Ako makabasa ka dire nga si Satanas mao si Lucifer di me. Basahin ko. Oh. Dire ra, Makabasa dire. ka ni. Sa diha. Putos sa buhad na. Sa Kani buhad. Kani basahin. Basahin ko makabasa ka ni. Basta ang nag-refer Kumbaga niya sa- nga, kapasa puro ka ni. receiver. Wala. Wala niya. Wala man dai. Oh. Sunod pangutana. Sige. Sunod pangutana. Okay. Objection, kadal lang ha. Bro, ato sa tagaan o 1 minute sa iyang Okay, response okay. Sige, sa sige. imong pangata. So, akong hangyoon ang both side nga ibalik ang pangutana ngadto kaniya human sa imong pag-question patubangon siya og 1 minute. I-review ang question, bro. I-review ang question. Akong pangutana nga nagtudlo ba ang among doktrina sa simbahang Katoliko kay gikutlo mo ni ang Church Father sa St. Jerome kuno. Na buot pasabot kung gikutlo ni sa Church Father buot pasabot nakasulat na sa among doktrina. Akong pangutana mabasa ba diri sa among doktrina? Okay, Ang 1 tubag minute. niya wala. 1 minute nga to ba? Itubag na siya bro nga wala. So next question ako. Okay. O, sige, sige, Next sige. question. Next question, no? Sige. Sumala sa Isaiah kapitulo 14, versikulo 10. Unsang paghitabo nga nahulog ka man gikan sa langit o hari sa Babylonia nga may kahayag ug kabugason. Akong pangutana ni ini. Kinsa ning Babylonia diri nga gisgutan? Babaeng bigaon o ang pito kasungay nga maong mananap tubag? 1 minute. Abot naman kag babaeng Yes. bro. Sige. Tubag ang pangutana. Pasabot igsoon sa akong nabasa, sumala sa akong gibasa, si Nabucodonosor, ang king of Babylon. Oh. Unsa pa man di kuan diha? Mr. Moderator, akong pangutana mauli, no? Diya ba sa Isaiah chapter 14 verse 12, ang nahulog diya nga Babylonia ba? Kinsay gibuot pasabot katong yawa nga pito ka sungay o babaeng bigaon? Tubag. 1 minute bro, i-specific ang So, ang tubag sa iya. Sa atong cross-reference igsoon nga bersikulo Lucas 10:18, ang Satanas no nakita ni Jesus supot pasabot mao ka ang yawa. Sunod pangutana, no? Sige. Kaya nag-ingon man diri nga ang Babylonia ug nakita ko ang maong babae nga dakong syudad nga nagmando sa kalibutan, misinggit sila, napuka na
ang gamhanang Babylonia. Asa na mabasa? Gipanayag Kapitulo 18. Oh, Isaiah 14:12 ang atong Objection, Mr. gikuhanan. Moderator, apong tema, sumala sa Biblia. Wa may miungot sa usa ka bersikulo. Ang Babylonia disgutan na nag-refer na sa gipanayag o sa gingon. Mo na ko'y pangutan ha. Misinggit siya napuka na. Karon ang gamhanang Babylonia, ang babaeng bigaon nga misakay diha sa yawa nga may 7 ka ulo o 7 ka sungay. Akong pangutana karon. Kinsa ang napukan sumala sa mga gamit kay Isaiah 14, ang yawa nga may 7 ka sungay nga mo si Satanas o babaeng bigaon nga misakay sa yawa? Ang babaeng Babylonia. Unya nabasa nato sa komentary so tanaw nato. Tanawa. Padayon, 1 minute. Imo Tanawa sa response. komentary. Oh. King of Babylon. It may also be applied spiritual sense to Lucifer, the prince of devils. O ma-apply klaro man kayo mabasa na. Duha ka buok ang gi-refer ana igsoon. Sunod pangutana, sunod pangutana. Okay na Sunod na. pangutana. Okay, next question. O mabasa na ko nga dili ni nag-refer diya sa gitawag nato nga 7 ka sungay nga maong yawa. Nag-refer siya sa babaeng bigaon nga misakay diha sa maong yawa. Ang kuno nga pildi ka rin di ba tiya? Oh, dili. Nganong mapildi man nga klaro man kaduha man ni bro. Objection, Mr. Go Moderator. ahead, go ahead. Sige. Ang kunon ba niya kung mabasa na ko? Okay. So, Ang kunon mo di. Tuwag. man, oo, Categorical. 1 minute. Na ang Unya, the question oo. is categorical, you must answer Oo. categorically. Tuwag. Dili. O, dili. Sige. So, nanuman, response. So dili man ako ang kunon kay sumala sa akong gistan nga gibarugan, King of Babylon, it may also be applied to Lucifer, spiritual o ma-apply sa spiritual sense, prince of the devils, igsoon. So klaro nga nabasa nato anong muambak man ka sa atong stand. Objection, Mr. Moderator. Guba ang akong argumento. Objection, Di Mr. naman Moderator. magbasa. Anong Objection, mang- Mr. Moderator. pamot man kariya. Gigamit na kung Isaiah yung gigamit. Excuse me, Oh. Oh. excuse me. Ang cross-examine is enough. Time na. So karon mosunod ta sa pagpabarog sa pagguba sa negative side. Okay. Okay. Imo na po another 5 minutes, bro. Okay, salamat kayo sa... Okay, time start now. Okay, salamat itong langdon nga moderator, Bro Ramel Sabati, no? Dari sa 101.1 Kiss FM. O sa itong gatbang Bro Gerald, o sa iyang mga kaubalan, no? So, salamat kayo no, sa iyang gihatag nga argumento ganina. So, sa ito sa mga igsuon nga akong katbang na pilyor gayon sa iyang baluganan, no? Tungod kay muragid siya og gitawag na tong kamunggay nga naharos siyang kaugulang baluganan. So ako siyang i-question kaya mong tema manggod, no? Klaro. Pamatunan Klaro, ko. Objection. Sa, Sige, sige. Iyan na time. Oh. Yes, padayon. Muna nga, ay, sa pagsapaw-sapaw kayo, luna sa langit ang mananapaw. No? Pamatudan ko iyan gani afirmate man nga ang tinuod nga pangalan ni Satanas mao si Lucifer sumala sa mabasa sa Biblia o kasaysayan sa doktrina sa simbahang Katoliko. Kasi among doktrina wa pa may magtudlo nga si Lucifer ang tinuod yang pangalan mao si Satanas. Di pangayuan ako sa ganang mga igsuon ni Kristo. Mabasa ba diri sa among doktrina? Nga si Lucifer ang tinuod yang pangalan mao si Satanas ang tubag niya wa. So di palang daan mga igsuon ko na ni Kristo napilyo na yung baruganan. No? Mga mga igsuon na klaro. Nga wa siya kapabarok niya gigamit niya puro mga online. Nya kanang online na mga igsuon, no? Na katunga tinuod katunga di. Na mga igsuon ko ni Kristo. Ang among gipamatudan sumala sa doktrina kaya naman ang burden of proof. So dapat makahatag unta siya diha sa doktrina sa simbahang Katoliko nga nagtudlo nga si Lucifer ang iyang tinuod nga pangalan si Satanas. Pero wa man siya nahatag. O naghatag siya mga igsuon ko ni Kristo diha sa Biblia. Unya, sa Biblia nga akong gibasa kini bang napukan, ha? Napukan nga Babylonia kay gamit man Isaiah 14 verse 12. Unya napukan diha mao man si ang Babylonia. O kinsa man ang Babylonia gisigutan diha sa gipanayag atong basahon diha sa balaang kasulatan. Og nakita ko nga ang babaeng bigaon nga mao ang Babylonia napukan na gayud ang gamhanang Babylonia. Unya sa bersikulo 7 nangutana ang anghel kanako nganong nahibulong ka man tug-anan ko ikaw sa tinagong kahulugan sa babae ug iyang gikabay-an ang mananap nga may 7 ka ulo ug 7 ka sungay buot pasabot na kining gamhanang Babylonia
ni kabayo diha, ni sakay diha sa maong yawa. So buot pasabot dili ni mao si Satanas. Kung dili ang iyang gisakyan mao si Satanas na mao ang Babylonia. Mao man na mga igsoon ko ni Kristo. Unya ang sabay komentary diha, gitawag natong sa Biblia, ang 7 ka gitawag natong sungay naglisgot siya sa Babylonia nga may 7 ka hari. Atong basahon, ang 7 ka hari nagsimbolo sa emperador. Kay ang dragon ug ang yawa gihulagway sa babaeng bigaon. Ang lila kulor sa emperador, no? Kulor sa emperador, mga hari na ini. Kulor sa emperador. Ang pulong lila Hebrew na, no? Nga buot pasabot sa Latin pa Lucifer, nga buot pasabot nga nalagdalag kahayag. Mauna ang gipukan sa Dios sila tungod kay ang gamahan ng Babylonia ni sakay, no, nagpaulipon ngadto sa yawa. Di buot pasabot niya kanang light bearer di mao si Satanas na kanang doktrina sa Protestante wala gitudlo dia sa balaang kasulatan, wa magana gitudlo dia sa doktrina sa simbahang Katoliko. Mao bitaw mga igsoon ko ni Kristo nga huyang gyud nga baruganan, no? Ang akong kaatbang, no, nang gamit pa sa gitawag nato nga Biblia Protestante, no? Wa mo gyud problema ana inyo man ang Biblia, no? Unya mga igsoon ko ni Kristo gigamit ba niya kato gitawag nato nga Bibliang Katoliko ko, no? Wa magana imprimatur, wa magana gitawag nato nga Anhel of Stat, no? Wa magana pirma diya sa mga gitawag to mga kaobispuhan. Di na pwedeng dawaton ako, mura nagputos sa buwad ng imong gamiton. Dapat katuloy na ni ba, naghangig og mga Biblia, o. Mao lang gamiton nun ta, pagpabarog, no? Ano bang pabarog, no? Na mabasa din sa Biblia ang Katoliko. Naging manual ba? Ipakita mo na, makita di ang kamatuoran. Mura bang, mingon na bang 1 minute, 1:44? remaining time. Ang yawa, ano ba, amahan sa tanang bakak. Muna mga igsoon nga pilyor, nga ang baruganan sa kung atbang, nga si Lucifer ko matuod niya nga pangalan mao si Satanas ug mao daw kini ang pagpanudlo sa doktrina sa simbahang Katoliko. Gipangutanan ako, knock out na rin mga igala. Duwa mo sinabasa mismo siyang baba ng baliko ng record, miingon siya wala. Diya pa lang pildi na tungod kinangin siya wala. Mo na mga igsuho ko ni Kristo, bisan pag mogamit sa Biblia ang Protestante, di na ko pwede mo dawat ana. Kaya wa man mi nagsabot mga igsoon nga Biblia ang Protestante ang gamit, sumala man sa Biblia. Mo na mga igsoon ko na ni Kristo nga klaro ug tataw ang akong gipabarog doktrina sa simbahang Katoliko, wa magtudlo ni ana nga si Lucifer ang matuod diyang pangalan, mauga yun si Satanas. Mo na mga igsoon ko ni Kristo, matud pa sa Juan 8:22, you shall know the truth and the truth will set you free. Time. Okay, so mupahulay siya ta siguro ani og 1 minute para sa inyo ang preparasyon, no? Karon ang musunod mao ang 5 minutes cross-examine gikan sa affirmative side ngadto sa negative side. Another na usab nga 5 minutes. Nya sa 5 minutes dunay tagsa ka minuto nga pangutana, tagsa ka minuto usab nga tubag. Okay. So, prepare na bang tanan? Okay na. Okay. Okay. Para sa to ang cross-examine gikan sa gikan sa affirmative side ngadto sa negative side. Another 5 minutes, 1 minute per question. Time start now. Okay, sumala sa imong gibasa bro sa Isaiah 14 katong ingon ka morning star. Kinsa may nahulog ana? Ang yawa o at dili? Ang nahulog diha mao ang Babylonia, sumala sa balaang kasulatan. Atong basahon. Sige, Sarong basa. gyud nga magkabalo ka. Unsang pagkahitabo ang nahulog ka man gikan sa langit o hari sa Babylonia. Okay. Kinsa daw ang nahulog sa? Sige. Napay 1 minute. Kinsa daw ang nahulog nga hari Babylonia? Tungod kay nganong gihulog man. Unsa may giingon sa bersikulo 12, himuon to ang tao nga mas lisod pangitaon kay sa lunsang bulang uyugon ko ang kalingat-kalingitan mo tong ang Babylonia lisakay man sa yawa giuyog sa Dios na hagbong ang yawa. Time. Sunod pangutana, natubag ang pangutana. Okay. Next question. So ningon ka nga dili ang yawa. Dawaton ba nimo nga dili ang yawa ang nahulog diha? O dili? 1 minute. Ang tubag
Yes, dili ang Oh, dili. yawa. Sa 1 minute, sige. dili ang yawa tungod kay ang atong nabasa sumala sa Biblia ang nahulog diha mao ang Babylonia. Okay. Atong basahon, ha? Maingon dire sa balaang kasulatan, bisan kung makasaka pa sa langit ang Babylonia o dito magtukod sa kuta padaanan gyapon siya mga tao nga mulumpag kaniya o kinsa tong nahulog sumala diha sa Biblia mao ang Babylonia o kanang interpretation niyo nga si Lucifer na inyo ra na sa protestante 1 dili minute na time. tudlo sa doktrina sa simbahang katoliko. Okay. Sunod pa Next na So ningon ka kay dili man ang yawa. So unsa man ang imong gihingon sa ako nga Isaiah chapter 14. Di ba ang yawa nagrepresenta man sa Babylonia kaniadto nahulog na siya. Oh. objection Subot Mr. na sa Moderator. Oh, what is your Objection Mr. objection? Moderator. Oh. Ang iyang gigamit among chat na mo. Oh. Wala Dili. wala sa mong Mr. tema. Moderator, dapat Oh. na siya ginatawag na words of integrity sa iyang ginangingon. Klaro na yung editors karon. Lahi na itong arusbi ang akong istorya kaniya. Objection Mr. Moderator. Oh, klaro na. Among debate, wa may Diba? magdebate sa among tabo nga chat na mo. Oh. Ang among debate sumala sa mong ipamatud-an karon. No. Naa mo ang burden of proof. Naabot. Klaro na sa imong Naabot mga sa gitawag natong chat. No. Nang sa Sabot pasabot, wala din kay klarong Objection baruganan niya, Mr. bro. Moderator. Oh, Next okay. question. Okay. Kaya ang iyang pangutanan niya, naabot sa So, chat, ningon ka. naabot na siya, umaabot. Oh. Okay, Ang so moderator's time. Unsa ang imong ningon man gud siya nga Isaiah chapter 14, di ba ang yawa nagrepresenta man sa Babylonian kanadto, nahulog na siya, usubot pasabot, ang yawa mo'y nahulog. Isakto to objection ni Brad Rosby. Ang inyong iskutan is ang karon. Dili katong nangagi. Yes. O dili katong nangagi sa Tama. inyong chat kay naaman inyong tema karon. Sige, Okay, sige, so sige. next question. Sir pangutanan. Okay, so ningon man ka nga light bearer, pasabot si Lucifer mao ang light bearer. So dawaton ba nimo nga si Jesus matawag nga Lucifer? Oo o dili? Objection Mr. Moderator. Wa may What is your magtimag objection? Jesus. Wa may magtimag God the Father, Holy Spirit. Okay. Ang among tema, basahon ko magbalik Mr. Moderator. Kadali. Oh. Ang giingon diri is kinahanglan nga musubay sa tema og dili nga mulikay sa Oh. isyu. So Sige. ang tema pamatud-an ko nga tinuod ang pangalan ni Satanas mao si Lucifer sumala sa babasa sa Biblia ug sa kasaysayan sa doktrina sa simbahang Katoliko. So diha ta mo focus sa pangutana o pag-cross examine. Next. Time start. Okay, so sunod nga pangutana igsoon, dili ba laing ngalan ni Satanas si Lucifer o dili? Ang tubag, di ang tubag. Ang pangalan nga, ngalan ni Satanas Lucifer, protestante ka mo, ra. Ay magdamayang katoliko. Kaya wa mo yung mag-ingon. Okay, nag-ingon man Objection, dahil Mr. sa- Moderator. I have 1 minute to answer. Sige, sige, sige. Ay, sa pag-interrupt sa kung kwan. Wala ba lang? 1 minute, 1 minute. Nula sa langit ng mananapaw, ba? Sagsapaw-sapaw di ano? Lain bro, 1 minute. As long as that our doctrine concern nga nag-ingon nga wala gitudlo sa mong doktrina nga ang pangalan ni Lucifer si Satanas nga namutuuhan man ako ang interpretation nga si Lucifer mauna sa tas protestante dili katoliko ang tema doktrinang katoliko mga batud-ali mo wa magaga Answer time. subot pasabot Next question. failure ka Next question. sunod pangutana. Next question. Okay, sunod nga pangutana. So dawaton ba nimo nga si Lucifer mao si Satanas sumala sa inyong baruganan o dili? Tubag, ikaw pa mismo kayo namingon nga di na ko mabasa sumala sing doktrina. So imo pang talo mabasa ba? Gitubag na kang dili gid mabasa tungod kay si Lucifer wala gitudlo sa mong doktrina nga ang iyang pangalan si Satanas. Interpretasyon na sa mga protestante. Klaro na ni ingon na kagag walay mabasa ni dili pagkabalik ko Sabot ng pa, video. sabot. Ay sa wa po ko na 1 minute, 1 minute. Okay. kubag sa pangutana. Mauna nga pilyon ko nimong baruganan. Mo lang imong pangutana nga si Lucifer ba mao walang tinuod yung pangalan dili gyud 1 tungod minute, kay time. wala gitudlo sa simbahan. Next Sunod question. pangutana. So wala na gitudlo
nganong giganta man na sa Vatican nga mao na si Lucifer, kinsa man na siya? Tubag. Tubag. Ang gikanta sa Vatican to Lucifer, light bearer. light O bearer. niya, nakita ko na nakadungog kayo kung anong giingon nga light bearer o Lucifer. Yesu Kristus ang giingon. Ah, Yesu Cristo. Wala giingon diha nga gitawag natong si Satanas. Imo tong gagamit nga maong video. Subot. Pero dili nagpasabot nga si Satanas na. Okay. Mao na sa interrupt lang. No? Relax lang. No? Si Satanas, di na mo si Lucifer sumala sa mong doktrina. O kayo mo gagamit nga video na si gigamit dito na Lucifer, 1 minute time. light bearer. Stop. Nabot pa sa si 1 Kristo. minute time. Stop na. Sunod pangutan na. Next Okay, question. light bearer man ka. Subot pasabot. Kanang Lucifer diya nga gigamit dili na si Satanas. Pangutan na? Pangutan na? Oh. Okay, tubag. Ang gigamit ni Lucifer na dili na sa ang pulong Lucifer gani sa Light Hebrew. Sa Hebrew, Hillel, nga buot pasabot, light bearer. Sa Latin, Lucifere o Lucifer, light bearer. Si Kristo gagamit ng Yesu Kristo Lucifere, buot pasabot na si Kristo dalag kahayag. Juan 8:12. Okay, Si Jesus, dalag kahayag. mao ang kahayag sa kalibutan. Oh, Pero wala. dili nato na tima karon nga pamatud-an ako si Lucifer, kay dili mag-affirmative Mr. Moderator. Sunod pagutan na. Time. Next question. Susunod nga pangutana, kaningon man ka nga muna. So, si Lucifer, light bearer, subot pasabot, kanang si Jesus, matawag din na nga Lucifer. Yes! Tumala sa balaang kasulatan. One Tungod kay si Kristo, light bearer man, nagdalag kahayag. Pero kanang gipatawag ng Lucifer, mao na si Satanas, interpretation niya inyong mga protestante, dili na interpretasyon sa simbahan o sa gitudlo ni Kristo. Mao na nga, ang imong pagbabalog nga si Lucifer, nga pamatud-an mo nga mao na si Satanas, pilyo na daan, wa magay kay na pamatud-an sa doktrina sa simbahang Katoliko. Diya na noon Time sa consumed. gitawag mong doktrina. Stop na. Consume na ang time. Okay? Last stand. Last stand. So, sa mo pahulay sa tao kung 1 minute? Ore sa. Huli sa Okay. kita dali, 1 minute. Ano man sa ta? Ijes, pangatag sa mo din tubig nakbe. Painom na to ni. Ijes. Kijes, be, tubig sa nak. 2 ka baso. Oh. Okay, pa, kuno sa nato. Okay, reset na to ang time. Okay, reset. Okay, ang next na to nining stand, wala na debate mahitabo, ipabarog, ibuga ang tanan ninyo nga gustong ipasabot. Nimo bro, ibuga pod ang imong gustong ipasabot ngadto kaniya. Wa na debate mahitabo ug wala na cross examine nga mahitabo. Okay, 1 minute ang ato ang pahulay kadali. Time start now. Je, palihog kus tubig. 5 minutes sa tubig para kuan. 1 minute ang atong kuan. Shout out sa tanan. Bro Romel Sabatin, kang bro Gerald, no? Sa atong igsuon nga born naging Kristiyano. Video brother, di ba live day? Video na. Video na galit. Okay, salamat sa to tubig, no? Ito. Salamat. Hinatuan na po mo. Tama yun. Wala na putol, shit. Wala na putol. 1 minute consume. Okay. Okay, reset na tong time. So, mo stand, pagbalik, ang affirmative 5 minutes para sa iyang dugang nga pagpabarog sa tema nga iyang gipamatudan. Time start now. Okay, so atong pabarugan, no? So ningon siya nga light bearer ko, no? Si Jesus pwede ko nung matawag na Lucifer. Now karon ka lang sa Colombia, igsuon na mga magsisimba kang Lucifer. Ay kung ingnag, moingon ka nga magsisimba na kang
Jesus. Ay klaro mong gid na kayo nga si Satan man ang ilang gisimba. Kunya gilagid na nila nga si Satan is mao si Lucifer. Dios na sila si Lucifer. Dili na pabor sa amo nga moingong kag pabor na sa amo kay protestante na. So klaro kayo igsoon. Sa atong giisgutan wala to gibutang sa doktrina sa katekisim pero nganong gibuhat man nganong gikanta man ang Lucifer nya moingon ka nga si Jesus light bearer no siya ang kahayag wa man siya magdalag kahayag lahi man ang ningon nga ni siya ang kahayag ug lahi man ang ningon nga nagdala siya kahayag kay kanang bearer magdala man magpasabot na ay action no so atong basahon ng atong Biblia no nga klaro kayo igsoon nga sumala sa atong mabasa sa atong main verse sa Isaiah 14:12 nga si Satanas o si Lucifer ang nahulog dili ang Babylonian. Ingon sa diha, how you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning, how you cut down to the ground, which did weaken the nation. No? Ang komentaryo niya, King of Babylon / Satan. So klaro kayo igsoon ang cross reference niya Lucas 10:18. Mabasa nato na sa atong Biblia. Lucas 10:18. Ingon si Jesus, he replied, I saw Satan fall like a lightning from heaven. Napunta na, dili ba makadala si Satanas og kahayag? Siyempre, makadala siya. 2 Corinto 11:14. Si Satanas nagtakuban sama sa anghel sa kahayag. Pag maingong kag nagtakuban, but pasabot, kung magmaskot ko karon og Jollibee, di pwede nga mabili na ako maskot, but pasabot, madala na niya igsoon. So, kung imong tao, so, ang gibarugan niya, kung mayon siya nga, si Jesus pwedeng matawag na Lucifer, robot pasabot, ang taga Colombia di nga nagsimba ng Satanas, or kanang ginatawag nato nga Temple of Lucifer, magsisimba ba na sila ni Jesus, di man. Klaro kayo igsoon nga, way kalahian sa Vatican, ang pulong Lucifer niya, way kalahian sa Temple of Lucifer dito sa Latin America sa Colombia. Kunya, nakita nato nga ang gibutang dito, no? Satan, true God, Lucifer, but pasabot, light bearer gyapon nila si Satan. Ay ko kay namayong parehar na si Satan ug si Jesus. No? So klaro kayo igsoon nga atong napamatud-an. Now, atong tanaw ng atong Bible sa New Living Translation sa atong cross reference, palihog ko bay, dito bay. Kung unsay gigamit diya nga cross reference igsoon 3 minutes consume. sa Isaiah So, actually, dili gyud na ang tema na mo, pero tungod kay ni Pilma naman ta, so mao na ningon diri nga 14:12. There are several interpretations for the fallen one. In this verse, he is Satan. So klaro igsoon ang cross reference niya Revelation 9:1 o sa akong gibasa ganina Lucas 10:18. No? Atong mabasa Revelation 9:1. Atong tanawon. Ningon siya, the fifth angel sounded his trumpet, and I saw a star that had fallen from the sky to the earth. The star was given the key to the shop of the abyss. Subot pasabot, kanang gigamit wala kuha dia ang fallen igsoon. Nya sa among argumento ni Bro Rosby, so natingalo ko nga nausab ang tema. Nga na apil ng doktrina, pero siya mismo nagchat na mamatud-an ko nga si Lucifer mao si Satanas sumala sa mabasa sa Biblia. Kumunong ngayon ko nga puslan man nga na namin diri, so mo tang gipahinaykan na lang nato na, no? Kay wala ko'y mabasa nga litra por litra sa katekisim sa Katoliko, pero atong mabasa diya nga naay ginatawag nga ang garbo, no? Amoy sinugdan sa pagkahulog sa Satanas, umaw ang yawa. So, mao na siya nga akong gibabarugan, sumala sa akong gibasa, o sa akong dictionary, ang nagpangalan, ana, nga si Lucifer, kalaro kayo, si
church fathers igsoon. No, so sad to say wala tay madala nga manual nga reference. So okay na ko sa akong ibabarugan. Okay. Time. Okay, reset. Total itong time. Another 5 minutes. Last stand gikan sa negative side. Time start now. Okay, salamat no sa itong kaatbang, no? Grabe yun niya, pamugos yun nga si Satanas, maugod ni si Lucifer, no? Ngunyan, ipanggamit niya ang mga Biblia protestante. Sa bias yun na kay mo laban yun na ni mo. Pero sa Katoliko, ayun kayo nabasa, no? O niya, mapoy, magamit siya mga Katoliko nga Bible ni Lubstadt, Imprimatur, wala na, di na tuuhan simbahang Katoliko. O niya pa, sa among tima manggod, ang debate magdaog sa tima. Ng tima, nga pamatudaan niya sumala sa mabasa sa doktrina sa simbahang Katoliko. Ipangutanan na ko siya, ito ba siya gwa? No? Bot pasabot na palang daan pildi na ka. No? Anong nisukol man kaning nga tima. Ngunya sa pa ang Isaiah 14 chapter verse 12 nga nahulog diya napukan diya mo man ang Babylonia o kinsa ng Babylonia sumala sa habalaang kasulatan, no? Sa gingon, gihulagway nga ang babaeng giyawaan ang lila, light bearer, color sa mga emperador ug ang bulawan, timaan sa bahandi, ang pito kahari, simbolo sa emperador. Nga buot pasabot kining babaeng bigaon nga Babylonia nga napukan katungod kay nisakay sila didto sa maong dragon nga maong yawa. So lahi itong si Satanas nga ilang gisakyan nun ka katong napukan. Ha? Ato klaro man na nabasa na to diya sa balaang kasulatan. Nunya, siyempre ka ng mga Biblia Protestant, Living Translation Protestante man na. Kabalo mo ko na kay Biblia man ako na namagay ko Biblia na, no? Ang gigamit ana nga mga nakabutang gud sa komentary na ipugos gyud nga si Lucifer. Pero dili man na mao tungod kay kung ato lang taon sa original manuscript po ay nakabutang di nga si Lucifer mao si Satanas. Kay kaning mga Biblia ha bag-o ra man nanggawas. Unya Hebrew, Greek, Aramaic gitranslate into Latin, Latina Vulgata. Wa gid kay mabasa ngadto nga ang si Lucifer mao si Satanas, no? Klaro man na. Unya ang doktrina pag guna mo dili gud may nga nagpirmahay mga igsuon gud ni Kristo. Tungod kay ang ipamugos gyud nga si Satanas gyud sumala ko sa mong doktrina. Unya sa doktrina wa mo gyud siya nabasa. Alangan tuuhan na to siya. Alangan muuyon ko niya. Kaya wa siya nabasa, buot pasabot na nagtumutumo siya istorya. Namo man ang tinuod niya pagkasulti. Unya, ang sabay giingon, diya sa balaang kasulatan. Kini si Satanas mao ang garbo, no? Garbo mag si Satanas. Unya, iyang gi-inject diya sa taga-Babylonia. Mao tong nasuko pag-ayo ang Ginoo. 35, ang Ginoo nag-ingon, patyon ko ang katawan sa Babylonia tungod sa ilang pagagarbuso og sa mga tao nga makidmanon. Kung sa gingon ini, og puy-an sila sa demonyo og daotang espiritu. Buot pasabot katong Babylonia nga napukan nga buot pasabot Lucifer gipuy-an sa demonyo og gitawag natong daotang espiritu. Kinsa man to? Ang babaeng bigaon, na 3 minutes. atong basahon ng balaang kasulatan busa katong misaka sa langit, itong giinglag na hulog ko, no? Di maguna gitawag nato mga igsuon ko ni Kristo nga si Satanas guda. Kaya nahulog di atong lang taon. Bisan kon makasaka pa sa langit ang Babylonia. Hinsa daw? Bisan kon makasaka pa sa langit ang Babylonia. Og dito magtukod